Nga naman. Nagtutok-tutok sa kudari. Mura na magiging na chocolate hills at nga kuan at bang. Oy, ano ba nito naman? Wow, view ka azo. Oy, tanat, unsa man mo ambak na ta? Ta, sana. Padaw nga mi ambak kay wa na nangabunghan na dal si babo ha. Hani man. Oo, bitaw, arabaho azo dadto. Mura jud insan. Kani mo na si Jay Pijurot. Oh, Pijurot.